Uy, darating times. Pastilan, 4 ray hatag si scatter. Pusoy, masadaan ng kalakihan eh. Idos sa kumbit. Dos. Pap. Tagaki kisa! Ayo. Sama na to adong. Disturbuha po ninyo Oy, eh. boss. Sama na. Kining sinsos ni siya, boss. Sinsos ni sinsos. Survey ba? Survey sa Sinsos. kada balay, area. Oo, tama. Survey. Sinsos o mudos? Sinsos ni sinsos. O pila mo kabuk na muyo ning balaya. Kailangan mo Mutana lang mo, boss. Mutana lang. Oh, sige. Dali, nag-scatter ko. Malas Sana mo eh. sana. Ano nga sana, boss? Importante Importante ba ni yan? sinsos pa ni. Importante Sa na. asa man na nakuha na eh. Gobyerno ni. Gobyerno ko na mga bata. Sama na ba? Nanay ko na, pahalipay ng... Naa. Na ang matagaan kag sin nga taya. Okay ra. Yan ay sinsos. Sama na oy. Sin nya kahoy, kining dos por dos. Ay, gana, may ko na. Para sa balay ba? Higit, pausap ko po ni Dari. Agihan balik baha diri, boss. Ayun, lapas na ako ang baha Dari. Lapas tao. Kay, hindi mayo dai. Lapas Ay, mayo. Jaban ta ka dira. Pagkota na, boss. Pila mo kabuk na muyo aning balaya, boss? Ay, pila ka bok? Kuan mi ka bok? 15. Ay grabe, ubay mo mo boss no? Unsa pud mo matulog, boss? Daghan man kamo, 15 man kamo kabuk. Ay, niyabag ni nga tao ni. Siyempre, magunsam na di magpiyong. Ay, dili, boss ba? Kanang gamay mong kuya yung balay ba nya. Unsa mong porma matulog di ay? Ulit ba boss malatak ta ba? Kanang unsa mo matulog ba? Sa mo magtalikod ba? Mura mong tinapa ba? Sa ba? Gilid, haya ko Oo. sabad. Mga klaseng tugla. Siyempre, maghigda. Asa mo kitang tao nga natulog nga nagtindog? Mga buang manday mo. Boss, kalma lang boss ha kay ngutana raw ni boss kay. Sinsos naman boss. Kalma lang. Kinahanglan man gud ni god. Kinahanglan may mangutanag mo yan anak kay para matagaan mo mga basig ayuda, basig sunod adlaw na mo ayuda. To, dahil maka-abriya kaya bako rin mga klamiti, di maapil mo na mo Apil sa mo, boss, lista. matagaan mo boss. Kalamites, yung kagaral, nagbuhay ninyo, muramog mga modus. Ni boss, oy, kuan ni boss, kaning survey ra ni boss. Survey, di man tama kwarta na nyo kalaki. Makwarta mo puhon kay no kanang mga nayatag-atag ang mga gobyerno. Ay, At so least nanay yata kwarta pon. No, puhon kung naay kaluyan. May pasiiha ko dag 200 bay palit kog gin bay. Ay wala. Wala naman, boss, wala Sa pa. Sinsos wala. kaya lista lang sa iyong pangalan. Sige, Sa lista. ngalan mo boss? Damulag H. Ricardo. Damulag H. Ricardo. Big liter na tanan choy, big liter na tanan choy. Mo ni boss. Big letter. Kompleto na ni boss. Oh. Kanang unsay trabaho mo ron boss? Ay trabaho? Wala man ko nagtrabaho, boss. Kaya kung mama man ko ba nasa abroad, ginapadalahan ko kwarta. Pagkapin na kini kwarta ni kaya approve ni mama na di ay. Uy, free. Approve mo ding mama na di na kini kwarta ni. Tawag dyan. Oras siguro ni padala ba ko kwarta guro ni. Okay, pita 15 gahapon. Gani no. Boss. Unsa man kanira makasig, boss. Boss, nalang ko yung pangutahan na boss ba? Pila edad nimo? Akong duda na pre ba? Nakaswintay dos na boss no? Sumbagon ko ng wait ng buanga ka, pataka raman ka. 16 pa ko. Bata pa din mo boss. Bata pa oh. Guwang nakaglawas gay no? Lagi mo ron nag 93. Isulat ba lang? Isulat ko. Sulat na to. This is size. Ang lawas. Ang lawas pang 90. Right, saan ni boss? Nya, umana mo? Wala pa boss, napari tulo ka pangutana. Kanang pila gina napadala sa imong mama monthly sa imong boss. Ay, sa. Sa may labot niyo sa padalas kong mama. Ano mangutana man mo? Kailangan maguna mo na mahibala ng source of income ni mo boss kay kailangan mo isa itali diri. Ginamo na ginatali boss. Kanang ay haya din imong boss oy. Napadalaan day kaday wa kay trabaho diri ah. Lingkod ra. Amian nimo tiwasan oy. Ay, siyempre, anak mo yun ang special child ta. Pinangga sa mama ba? Tama ra po siya yung dagway pre makita po siya pre. Isulat dia pre. Special child. Special child. Oo, nakita po sa lawas lagi. Napay last pangutana boss. Napala. Last na lang Kanang pila imong kwarta da sa imong bulsa? pila. Kailangan po na mo mabala na mo kung pila. Napatay. Pati sulod sa kumbulsa apilo na mapangutana. Murag duda na ko ani ba? Ay napagduda sa mga boss kay tinud-an na man imong interview. Sa gobyerno naman may nagtrabaho boss. Gobyerno man eh. Kung ato Alamig City na among pangalan dito. Pangalan naman dito. Dudong. Ate, noon mo yung kanan yung interview diha. Pero na ako kwarta dili, Excalibur, man iki bag ora mo ko nag-grocery. Yan napakash in bugog 2,000. Dure scatter morning ni nani. Excalibur na bilin. Di po di katantong sugarol boss no. Gusto po rin kamludula ng scatter day boss no? Ay tuwa na boss, mga scam na boss. Scam na nga ng scatter. Pero okay na boss, pwede na.
Kina, dako naman ang kwarta ha. Asa lang pre, boss, kinapa ko kwaon sa dito ka dali lang. Ah, sige, sige. Wala sa ito. Kaya basig, bantay itong motor ito eh. Sige, kawaton to kuna. Sabi mga tawhanan ni nga, may klaro mo interview ni. Lupig pa may nag-alingasa. Mel, pagdali na Damel! Oh, na, kumanong lista. Ay, boss! Ano na, oy, oy. Hold up na ni ha. Hold up ni. Ay, glihok ka. Ya, okay na. Pase na mi. Tamat kayo. Let's go na ni. Sama to mga pagkasinsusoy, dala hold up na ito. Let's go mga panahon karon delikado na kayo.